chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char diri mao kini ang Di na to ni dugayon kay nga naman ko magdugay pa ta aton gina-waste ang time na to kay daghan ta gusto mabalaan siya walay lain kauban na to karon ang very proud bisdak mom from Cebu, Isabel Oliprat! Ang dami mga fans dito. Nox, Daghag fans diri siguro makuha na mga lima rin ikabuok di ba? sakto lima kami tapos. Kamusta man ka, oy? Na okay lagi kay kasi ako nagpasalamat jud ko na murag-murag duwa mi kay tingog sa imong kagwapa yung tawon boyag. Grabe ni show. Grabe ka. Ikaw sad ba yun? Ay, Blooming kapag ka. ilang boss dili ka. Blooming? Ilang- Blue nga miming. Di ba? Mag-hi sa ka sa tuong mga kuan ni sense karon nga nagatanaw sa tuwa diri. Hello, mga kuan ni Ni Sense. Sense, Oh, oh. wow. Sulang na dyan ko. Di na ko ba mo bisaya. Kuan ni Sense, hello. Salamat kayo sa pagtanaw. Yan. Ayaw gyud intaon mo kakuan kay kabulo ko daghan mong pangutana kay Mrs. Isabel Oli Prats. Dito pa murag pinatang twister mga Oli Prats. Oh. May ko rin sa no, Isabel Oli. So karon bago ta mo proceed sa to ang question and answer Proceed, portion. yun. May mga usa ni kanang meeting kanang pwede mi mangutana kung unsay pinakagusto nimo sa pagkabisaya nimo. Sa pagka... Sa pagkasibuano. Unsay Sa pagkasibuano? Unsay pinakagusto nimo? Sa akong pagka... Amot lang ka nang kung... Pero mo, nastuyan na naman ni John usang adlaw lang. Na siya... Kung ano siya, suya kay siya. Nga ka ng mga Bisaya. Yun siya kay kanong kamo mga Bisaya. As in, usang adlaw lang dyan din siya. Kamo mga Bisaya, basta nagstorya mo, hala, close da yun. Like kami, atag Manila ka, okay. Oh, kapti Okay na lang. bitaw na. O siya, half kapampangan man na sila. Kapampangan ka, okay. Yun siya like, parang ka mo, Bisaya ka, taga saan ka? We're close na yun. Mugin na sa usa sa akong kanang ganahan. Sa Pag-Bisaya, lahi ang band pag Bisaya. correct. Tinuod yung kay na. Kanang muramig mga piling close. Asa man. Exactly. Bisag asa ta magsugat no. Kunwari Sa sa Cebu, Amerika man. Jensan, or kanang Iloilo, basta, Bisaya, okay. Okay ka, close kay ta. Murag Close ka na yun, pwede dahil- na utangan ba no? Nya magpautang pud ba yung Bisaya? Pero sa Amerika pud pag magsugat pud Bisaya ka. Hoy! Ay, grabe na, grabe, oo. Iba gyud ang Bisaya gyud no. Pero karon kanang musumo ko sa tong pagkabisaya diri sa to. Atong topic diri. Kay atong topic man gud dinhi atungod ni Taas na gino. taas-taas gini ato ang tulumanunon nga pa istorya Well, in kay. fairness, nag-research ka, ah. Nag-research ko sa imo o niya ikaw ba kay dugay na ba ka na mo wala na istorya sige na namig taro sa imong social media niya mapangutana ba ka na mo dito dili ba ha Dili ba kay to? very focused na ba ka sa imong pagiging mother ma'am nimo og sa imong wifey so karon ang imo yung topic reveal na to salig lang kay ato man mo ko i-trace up gyud nato ni namig i-trace up tong sugod pa lang sa imong kinabuhi sa Bisaya gyud nimo para salig lang manifesting life and love. Wow! Di ba? Kay, Uso-uso ba, manifesting ka ron na. nag-uso-uso ang manifesting karon sa mga katalabi na sa mga jinsi. Oh. So manguta na mi asa gyud ka sa Cebu o kanang dito pa gyud ka gipanganak gyud sa Cebu? Dito jud ko sa Cebu, sa city. Cebu City. Akong mama kay gikan kamigin. Akong Bisaya po di Bisaya, oo. Akong papa kay Chinese, pure. So, niabot lang from Manila, nag-Manila and then nag-Cebu. Doon, nag-meet sila. Ing ana. Oh, Tagalog lagi ko usahay, no? Oh, ihan ki ko usahay ka na ang Doon, Bisaya ang oh. kasoy ka Tagalog ba? Ano ka? Dili, uy. Ay mong Bisaya kay very social. Nya kanang very wala siya, pure Bisaya kay kami story. Na may kay- TV. Oo. Ano man ta sa kuan? Na may camera pero kanang kaato-ato ra ay gawas. Gawas ta naman mga Bisaya gyud no, magbula-bula ba. Gawas? Oo, kato ganino eh. Gawas ka. Gayon na So, dito sa may Cebu dyan ko ni Dako. Graduate ko college siya dito. dito kani dito pug ka kanang murag na nagdalagan na dito kaning Tudyutan na. nya dito na napugay mga amigo sa Cebu. Yes. And every time mo, adto kong Cebu, as in like last time may nagkita na concert si TJ ug si KZ, nagkita mi dito. Sa akong mga amiga, mga barkada, ana. Nagyapon. Kalami gyud yung taon niya. Siyempre pag makaklasmate ka gwapa ba ya sa kalabi na mga Bisaya no. Pag makaklasmate og gwapa.
Proud ba kaayo? Hindi, proud kay ba ka? Proud kasi kanang amiga ba nako na si Isabel. As in, gwapo ra ba to siya no? Kay murag maapil ka kagwapa ba? Kay mo nang mag-amiga jud ka gwapa. So isa ka sa mga muse sa iyong eskwelahan sa una pod. Ano, mahiga sa gwapa. Usa ka na. Ay, isa ka sa mga ano do. Isa ka sa mga muse kay gwapo kay ka Isabel di ka Wala, magkana-ana wadyo ko ba? na muse. Unsa Wadyo ko na muse sukad as in. Wa may ko ni daog ni ranta ako. Wa ko ni daog. sa kanang mga kanang eskwela Oh, yung kanang mga student council. Oo. Ay, ni ran ko niya ang ni-vote sa ako duha. Plastikanay data ni Ron. Oo. Okay, paranan ko ninyo. Wa man din ibutar. Sila oy. So asa po kini graduate? Sa nang high school, kinder abot high school sa Cebu Eastern College ko. Wow. Then pag college na ako sa University of San Jose Recoletos. BSIT. Gin ako nagamit. Pero shout out na sa mga Eskwelahan dara. Ako kay BS in Oo, English class- wa ko doy. wala gid Wala gid apir kita ni, apir kita. Kay ngano man kanang naa na naman artista mo na artista man nagisalamat in tawon sa Ginoo. So gusto na mo tinglaag pud mo sa una sa eskwelahan sa. Usa may mga ma-remember nimo sa Cebu sa una asa ka tinglaag yun. Di man nga ko tig. Ako mulaag ko, kuyo gid sa akong pamilya, di man kami tugtag laag-laag sa mall. Pero hala, akong alarm sa akong anak, wait lang. Wait lang, wala. Okay lang. Walay problema kay ma'am. Masundo na akong Ay, alarm ba? naay mo sundo ron. Naa si Jan. Okay, salamat. So, ikaw tigkuan jud ka kanang di ka tinglaag ka di ka sugutan sa imong mama. Dili ka. Ay, kung tugtan ko, nagin akong mama or papa. Basta, di gid, kanang restaurant lang, may ngana lang. As in, so may Then, uli da yun. Yes, mahigpit. marag mahigpit gid mo nga pagkapamilya imong pakay ka magkamanghuran maday ka. Bisan nag sa akong mga magulang, ding anak gyapon. Dili mitugtan kay lakaw-lakaw. If ever mall, siguro tambay mi kami among family beach. Nya daga big beach ako. Daghan mi kag beach, pero 30 to 40 minutes abot na ka sa beach dito, di ba? The best kay ang Cebu, The no? best. Ano nga naman ang Cebu? Kung city mo pangitaon na na city. Pagkaon, na city, naapay Beach, beach, ang anak ba, napay mall, ang anak, nabi to tanan. Yes. Muna akong na-miss katong nibaling kog Manila. Kay ganahan ko mo beach, hala, 4 hours. 4 hours. Unya, traffic pa. Puro pagi ka na exclusive ba? Kung di ka member ani, di sa kakuan, kung di ka lang, di ka check. Hindi duman ko kay, bisan asara ka ambak. Yes. Ambak lang ka. Walang entrance. Kung ay, kaanar, cottage yung mga abangan, Oo. mura. Lami kayo yung taon sa itong mga probinsya. Uy, pero kamo di nga pagkapamilya sa Cebu. Kamo ang kanamurag simple lang gid mga Simple pagkapamilya. ra gyud, oo. Ang mga Oli. Yes, simple ra gyud. Simple. As in, gipadako mig, like kana, mga tumig beach, di ba? Palit akong papaglitsyon. O kanang din, wala ka. Kanamay Kaunday na, mo. puso. Oy, kalami sa Nana. puso. Kanang bitang, kanang, say tawag ani, kanang malagkit nga banana na, bitay sugar, ganang, bitaw na sa sidewalk lang. malagkit nga ka na. Sagay ka ng, suna ka ng, Pinasugbo. oh, pinagsubok. Pinasugbo, ayan. Oo. Mapalitan naman mo sa beach dito sa Cebu, di ba? Nga na ra, muna mong snacks. Lami Kan kaayo. mo by the Simple lang yun. By the Abi, beach. Uy, abi, be, nakukuan mo ka ng mga isa mo sa mga Uy, dili kuan. mi dato dito eh. Uy, pero ang imong nawong mandato, mangyod mo dito. Uy, di ko matuana. As in, Kuan, kanang sakto lang. sakto lang. Sakto lang. Kaya mga taga Cebu magud mga kuan magud sila kanang naa sila yung mga may kaya sila ba? Kanang kuan sila na sila yung mga trabaho, mga formal gid sila kay dito ang mga taga Cebu. Labi na sa mga taga Cebu City. Yes. Nya so Sakto lang yun. stricto imong parents, mas stricto noon sa kamanghuran kay na kay mga kamagwangan ng mga lalaki pud. Oo. Strict yun tanan. Uy, pud Oo. tawon nimo oy. Pero ako ang naikuan, kanang privilege ko ng bagong cellphone. Ah. Kanang mga, kung for example, may mga chocolate sa balay, ikay una pili sa chocolate. Kay kamanghuran. Kay manguran man. So, okay ra. Okay lang. The best. So, pagkaabot dito, kanos atong higayon nga nakaabot kag Manila? What time is that? Kay ganahan na dyan ko mag-artista. Imo nagingon si mama nimo. Oh, gamay pa lang ko kay magkuan-kuan ako sa nang in front sa mirror ba. Mag-acting-acting na ko, kunuhay ka ng adapted ko ano. Wala na gid na baon ako wala na di ko mama papa kanu hilak-hilak na sa ana na ko daan sa man ni ganahan lingaw ka ko gingana hilak-hilak nya kanang
kanang ako mga toys kay kanang away-awayon na ko kontrabida naman dito. Ano na dito sign. Alam mo na din mag-model ko. So loobo na akong mga heels akong mga isuon. Hala to Ing ana na jud ko. Then growing up, marag dira ko ganan gyud ko mga artista or model. Wala man di lisod man di ko mga ana kung sa Cebu kagikan. Yo pa social media ato di asa mga play. Oo. Di ba? Ang tawag sa to kay mga play good, no? Kaya karon ang tawag to kay audition naman. Asa ako apply? Asa ko apply mga artista ani? Wala jud sun kula wala man gyud mo to nakuha ko kanang model ba. So lipay kay kuha na ko kanang rampa. Ang gipamodel sa akong manghatag dig flyers. Sa Cebu na, sa Cebu. Bentay ka na may napag yung sigarilyo niya. Di man ko pwede mo baligyag sigarilyo kay bawal man sa akong religion. Makasapang ka. Benta ko sigarilyo model nun. Ang sunod lang, yun yung para lang mga artista. Para lang mga artista lagi, tanan. Hindi na magyud. Naging ani naman kong trabaho niya. Minsan naman kay dito, panagsala kaya nga ng rampa. Panagsalang ka itong mag-model-model sa kuan. Then one time, sali sa ko ka ng beauty pageant ba, nakadaog ginoon ko, pero kanang di magyud na ako gusto. Ang beauty pageant. Di ko na ako gusto. Pero beauty pageant, Hadlok jud ko. hadlok ka. Pero naaman kay brains. Kaya mga amigo, ba mo nila Catriona girl. Bago lang saan mo na ni Catriona. Ning ko, Kat, di yun ako kaya ang beauty queen. Siya, ano man. Siya, ini ko mo to, sali ko sa nagbini-bini Pilipinas, mahadlok man jud ko, uy. Question and answer ba? May tagi, pwede mo yung ani-ani yun. Di Bisaya on. Kana formal, medyo nag-answer ko. Ay, di na ko, oy. Di jud ko niya. Mag-swimsuit. Wala, what about ito? Ipakita. Doon, kaksik sa mo. Kato nag-post ba si Kuya Jan ha? Ana siya, na-in love siya sa iyang asawa pero mas na-in love ang camera niya sa iyang asawa. ChatGPT siguro. Tinuod ba daw? Ano sa mga caption sa asawa? ChatGPT. Uy, pero nadaramdaman ba na mo ang pagka-in love ato? Ano gini ba ka na patay gini si Isabel ani ba? Nakuanan gini ba? Kaya na-in-sharing natin na, kaya na-in love lagi si Kuya Jan siyang post lagi. Di ba napatakag post ba? Di ba na basta-basta mag-post ba siya? Usahay Kasi labi. ako nag-post. Ako rin nag-post. Akin na, post ko. Sa una ako nang gihimo. Sa iyahang account. Saya ka. Ano yung anak mo to? Libong siya. Chay, hindi ko naman pinoston ko. Ako yan. Ako nag-post sa sarili ko. What's the question ko? My angel. Sa kuani nga siya. Hoy, wag ganyan. Nagyot yung mga gamay mga asawa. Yan na po ko. I-post ko ba? Sige. I-post ko? Ayaw kung langot ko sa may post ko kay birthday ba na ko ron. Uy, pero balik lang. Istorya to na unya ka ng ato ang mga bana. Pero balik na to sa Cebu. So dito nagsugod. Kanos amang gitong time nga nakaingon nga na ay naka-discover sa imo. Nay, naka-discover na ako si Vince Baguio sa mall. Nga, siya gusto ko maging model. Ano, papa? Ay, ayaw pa yung anak kasi basin human trafficking na. Ay, anak ba? Kaya uso man sa una, Okay, diba? Ibenta ka. Oo, Oo. kanang Siya, sige, kulit man yun siya na ako na yung kanang agency na nangitag mga models from Cebu to dalon sa Manila. Mo to yun ang papa, sige, kuyugon ka. Kuyug ko, para sure. And that was, sabi niya akong papa, siya nga, pwede ba humanon lang kayo? Marag 1 year na lang to ba sa akong college? Humanan lang ni. And then, tungtan di kag mag-artista or whatever. So, akong gihuman. Pag humana mo, larga mig Manila. And then, nag-try me. Oo. Muna. So mo to the rest is history na mo to na discover na ka sa isa ka food chain. Yes, na nakauban ni mo si Piolo Pascual. Pero nag 1 years ako, dire. Nawala jud. Nagrampar ako. Nya, nagrampa ko. Then, sikog ka ng VTR ba? Wow. VTR niya. Usay, mas maka-appeal jud ko ka ng commercial. Wow. Pero mula, gina ikaabot sa commercial na wa. Mangko, nakat ba? Ay. Ano bito? Yung say ka na, ay, likod naman din ako. Waan? Hindi pa akong smile. Ang camera, di ba mo kakabaw mo ko ang camera sa una? Abi ni mo nilabay ka, kita na kay ka, right? So, mo to, nakatry jud ko Nakatry jud ko. time na mo, uli na gyud mo, ato na tamig Singapore, kay mag-school ako balik, animation. Kay mo gyud akong gusto. Ang animation. Animation gyud, oo. Mag-drawing ka na? Oo, wing ana. Kay gusto jud ko mo trabaho ta sa Disney sa una. Wow. I love animation, as in, And hindi ko cartoons. And ikaw look like you kag a Barbie. You look like a kanang princess. You look like you tinuod bitaw na ayaw wala gyoy kwan na makak direct tinuod di ba?
very, kaya usay mo pag inahan natin, di na tamuto sa mga ginaingon sa mga tao. No? Pero but then again, please believe us. That's why in love kasi mo si Kuya John Prats gani because of your kwan. So, mo animation dahil mo ang gusto. So, kanusta gitong time nga Related man sa IT, then animation. Mo gid to nga ko ano, mo to naman ko nga ay mo eskwela na kog balik kay wa man jud koy nakuha dire. Wala gid na ko ana kong dreams pa ko adi gid ko para ani. At least gitagaan ko sa akong papa 1 year to really chase akong dream ba. Nya wala gid ay. So sige gyapon kag manifest gyapon ka ng manifest nga Well, malta artista unta gyapon ko. That was the time nani ko nga murag ako nang Gi-let give go. up. Gi-let go na ako kay God. Di ko di gid ni ang plan for me. So that time na murag ako bitong gi-surrender tanan ni God na bahala na lang ka sa akong dreams basta munto kong gusto pero kung lahi good ko i-lead ko nimo sa different way it's okay. Oo. 'Di ba? And then mo to, that time na mularga namin, itawag tong fast food na chain. Uy, grabe man na. Uy. Nagkakingana nga experience ba na interview na ko dili nga mulargahay na nag-stop pa. So mo to naka-turn sa imong decision. Yung, yan kung papa siya, sayang mo naman gini mong dream. Sige lang, try na lang. Last na lang na try. So, commercial na. Nya, lead di ay. Nya, sus na pag-ilak-hilak. Man, gud. Yan in front pag sa mong crush. Crush man tangol sa takto na time. Si Piolo gito mong crush gud sa local. Crush ng bayan maganas intaw si Piolo. Wa may Mo man to nga time na Milan to yung kuan. katong si Oo, sila ni Claudine. Oh, Claudine at saka ni Kwan. Ay, lisurag hilak lagi sa tubangan niya. Pero mo to, nakuha ko. And then, muna to, sunod-sunod na. Sunod-sunod lagi kuha. Commercial, marami pang commercial after ato. Then, after, itawag na to ABS-CBN. Nice kayo. And the rest is history. Sumuo to ang gimanifest nimo una is mahimo kang artista o karon gihatag sa Ginoo. Tapos after na pud ato, I'm sure speaking of crush, nagmanifest pug ka siguro about sa imuhang kasi na naman kay career. So next naman 'di ba pag makuha na to tong career, next naman na is about love life na pud. Love life. So nagmanifest pud ay ka sa una pa lang og crush nimo kay crush pud ay nimo ni sa una pa lang pud si Kuya John Prats. Oo, sa una. College pa ko. Oh. College, high school. May anak to. Murag high school ka. Parang going, Okay, pero pila edad mo karon? I'm 44. Oh, so Si murag John, mga high school. 41. Ah, Basta, yang kauban ato, si Heart, gimmick or gimmick. and then Berks, and then napa sila movie, First Romance. Oh. Ay, grabe ha ato eh. Nagtaro ko sa sinihan ado. Di tanaw ko ato, then naman to, nakaba ko na sila mall show, gigukod na ako siya, uy, sa Ayala. Ayala, Cebu. Nigukod ko, nadaghan man kay tao. So, di dyan bita ka man ko, nadaghan kayo ng tawag ba? Lo, tawag dyan, Heart! Nikuha mo, baga kay tao. Ay, wala Baga, na. yawag Grabe yun ko sila kasi, ka na mo. Mautong time nga kasikatan gyud sa mga nila kanang tawagan na JCS. JCS, oo. So mautong time kay grabe biyang pagka-crush gyud nato sa ilaha. Wala be. Ako kay ang crush nako sa JCS kay si Stefano Mori man ko. Stefano, okay. Grabe ka nang pagtan-awar to sa TV, grabe yung pagka-crush na to sa ilahan, no? Oo, lagi. Actually, si Karon, si Stefano, daghan kay nagkanang Nagpangita, gyapon ba? Kay John. Oh, pero nag-contact ba sila? Sila ba? Or si Camille? Morg, wala naman siguro. Morg, di naman gito. Kaya ang idol nako si Camille Prats o si Stefano Mori, ganahan ko silang love Love team team. na sila. Oo. Nya kay mo man to mga kaedad na mo, ikaw og sila kaedad man nimo sila Kuya John Prats og sila Heart Evangelista mo Heart, nang sila ang mga magka-love team. Ano ba? Uri ko yan pag sa una ang Juday. Ay, grabe Git ko. kan, nireact. Kana, gyud grabe. Ay, grabe. Mga fanatic kay to, no? Mga fanatic kita sa ulan. Oh, Okay. basta di ba pag Bisaya, kay more Bisaya. fanatic gyud na sila. Og mga labi na taga-probinsya gyud. Probinsya, yes. Ganun kami. Di kita pwede, patyo na tong artista kay pag maabot sa probinsya. Sagitan gyud oy. Uy. So mo to nagmanifest yung ka sa imo niya. Wa gid nimo gi-expect in tawon sa kalibutan nga siya imo makatuluyan. Wala, di gid ma-reach. Katulong gay, nanan sa tubangan, wag ka nalingi, kadaghan kay tao. So, yun saan palaguan, wala, yun. Crush ka gyud na. Then, kanang, makita ako kanang naay, kanang mga notebook, nga na, palito na ko. Oo. Kuan sa ko, fan gid ko sa ilang love team na Heart and John ba? Fan jud ko. So wa gid ka ma-expect nagdahom no. Kanang gi imuhang crush sa una na mahimo gid imong bana in tawon. Grabe gud ang pag-blessing. Ikaw crush mo si Jason. Dili na ko crush, ang crush ako si Paul Jake.
Kaya sa PBB man, di man si artista nagsugod. Para sabay man may nagsugod. Mo. Sabay mi sa PBB man, housemate man mi. So akong crush si Paul J. Kay mag-crush na lang ka dito na lang ka mag-crush sa dato eh. Kaya naa may mga ano, si Paul J. naaman to yung mga business gyud ya. Malay nimo mabudol nimo ba? Wa man gyud mo na budol, wa man ni-effect ako manifesting. Nahimo ko mga Oo, pero nakadugay na in love ko sa kumbana si Jason kay dito man may nakita sa sulod. Wait lang, trivia. Kay dira ba kung unang nagkuan, kanang print ad ba? Sa kumpanya nila Paul Jake. Kaya kung papa, dira ko first, kanang ointment man to. Oo. Then, Lagi model lagi ka sa gimodel Cebu pa dito. Oo. Pero kuan na to, uy, kanang yang papa man good o kung papa kay may close sila ba? So murag gipakiusap ra good na kuan mo model nga na ra. Pero makailan na mo ni Paul Jake sa una. Oo, gamay pa mi. Magkita-kita na gid man na sa una. Sila Mighty, si Erica na kanang in-laws ni Kay. So, kanang kuan kay no kanang small world no. Ingan ang nahitabo. So kanina nag-artista na ka. Gusto na mo mabalaan diri kay paunsa gid mo first nag-meet ni Kuya John Prats diri sa show business. Sa showbiz. Oo. So first show na ako diri sa ABS, It Might Be You. Kauban ako sila Bea ug si Bea, John oo. Lloyd. Naaman sad si John didto. Oo, so what said Murag ako kabangan na siya dito first unless katong pag antod na tong first taping naglisod ako nagtagtagalog ba ko. No, first time gina ako magbisaya all throughout nga kanang guesting. Oo. So anyway, Wala problema mag-English ka. katong nagkita mi. So siya ko hala. Akong crush. Ano, di siya diri ganun. Oh my gosh, pero that time na nasa ko ilang daghan ko mga crush. Pero isa gid siya. Isa kung nasa 10 na top 10 siya, top 5 pa gani. Di ba? Hala. Nadi siya ko, hi John! Ana, feeling close sa kay buang. Hi John! Ana siya. Okay. Kay si John, kung wa kay lamor siya suplado. Di kay maulawon man guna Kay siya. amon siguro kay baw. Abi man good nimo kuan siya pero maulaw siya unsay itaga niya. Labi na gwapa ang muhay sa iya ha. Na. Di, kailangan siya lain giiring-iringan ato. Ana pa si iya Munang ba wa dyan napansin. Ay, Wa napansin akong beauty ato. ana pa si iya ba to nga time. Dili gid uya morgi panguyaban man siguro. Kanya or date ba lang siguro. Kaya malok ba na siya kay basi magsilos ang babae. Mana man sa malok man na siya man di na siya Nga mapansin. gid siya. Nya kailangan bagid nga maging close ka ba? Oo. O sa ara siya kanang murag makulit. Oo, Makulit man day makulit kaayo. Ay! Oo. Wala oy murag na agi gamay na usahay. Bag sobra ka kulit na. Oo. Bito. Ang sin kulit sila. Mo siya si Angelica. Na best friend man. Angelica kay mag-best friend man silang duha. Ang ana sila kanang hilom. Niya kung maklose nimo, grabe ha di ay. Di na po kalungan. Oo, saba man day kanang Oo. duha. So, maot dito naghay wala. Sa Milbir ang normal. Kasi tulo man na sila. Oo, tulong. Normal. Oo. Siya lang ang murag ka na nasa kuan lang. Mas to nga. Sa level up lang. Oh. Siya energy aning duha, anak gino. Ay, grabe. Oo. Pero katong pagka-meet ni first time ni mo meet, gahay ni mo siya pero wala pa siya na guys ay mo kay naulaw pa Smile siya. lang. Then the next taping ko, amo na gid ni siguro. Close na mi ani. Kurang word, ako gini siya amiguhon. Bahala na din ako mauya. Basta maamigo lang na ako or whatever. Mo to kung lisod man jud kayo. Kay hantod nga na rin siya. Oo. Hi John! Hi John! Hi! Hello! Ay ko, improving ka na hello. Hello. Hantod na human na lang gid ang show. Wag yun mi na close. Mas na close man ako sila. Kanang sila Baron, sila Lloydie, ana, sila Bea. Hindi gid siya. Naman siya sa lain dressing room. Di feeling nako na natoy crush mo ha. Hindi siya ko. Na natoy Dili crush. yun. Kay, kuan ako siya yun ko, type gid ko nimo sa una kay karon na type imong gyud pangasawa type nimo siya dili. Di gid ka. Ay to ana. Ay to na. Kabulo ka ang mga lalaki. Bastos ka. Kanin ako ingnon sa imo ha. Kaning atong mga bana istoryanan po mi ati kay ani. Kanin atong mga bana karon nga minyo na. Maingon ta nga gusto na kasakuha sa una no. Dili oy, di na mo kangkon. Pero tong uyab pa lang, gusto kay tika sa una pa lang first time pa lang tika nakita. Kalami lagi ko latahon ana nila. Nalain na ang kuan statement ba? Wala di ay. Na malahi na ilang kuan na ilang sa una. Kanang statement of address na nila to kay makuan na kana maiba na. Kay minyo naman. Pero tong uyaba pa ta di ba in love daw kay sa una pa lang. First time pa lang tika nakita gwapa ha. Gid nimo uy. Wow. Kalami lagi lang naparohon lagi. So kanos agid to nga napansin na gid niya nimo nga napansin na gid kaniya iyang imong beauty. After kuan 9 ba? 9 years? Kababa ka nagkita-kita pa may anak sa mall. Kanang for example, parang same lang may mga mall show, nasad siya. Hi, hello, rakit me. Nga na yun, hilom mo na siya. Ikaw, di ba naka-work ni mo siya? Dili na sa hilom oy. Di ko mo na hilom na siya kay pagka ma-close gid nimo na siya.
imong kinabuhi kay mura na gyud ka ng whirlwind. Kay pirmi gina sa diri marag bata ba nga sige dula ta ana. Kulit bitaw siya. Pero kanang di gid me close. Sa 9 years gud to. Mga after 9 years, marag ko, daghan ako na amiga ba? Oo. Mga ex niya tanan. Susoy, in. daghan ako na dunggan, nga puro bate. Oo. Daw So, ay, ko nga na din na siya. Medyo turn off na ko ba? Daghan ko na dunggan. Oo. Dili kay ang problema mo ba kanay sobra ka friendly. Well, Sobra ka na oo. siya ka friendly mo nang ma-misinterpret siya. Tapos Friendly siya sa iyang ganahan. Oo. Pero friendly siya sa mga staff. Oo. Sa mga kapwa niyang kuan dili kay Oo. hilom siya, mauwaw de siya. Maulaw sa kay kanang basig ka ng feeling close siya Feeling ba? close, di siya Oo. kanang ing ana. So, pagkatapos ito na discourage ka gamay ana. Oo. Barkada pa na ko uban gid niyang mga ex. Mo gyud nay kapait. So mo to, then after 9 ba to? 9 years man sa to yung giingon. Basta nang trabaho mi 2006. 2005 ba ang It Oo. Might Be You? Oo. Something amot na. Oo. Mas may nga na, early 2000 and then nag-meet mig balik 2013. Kanang 2013 na. So, ilan ba? Wait lang, di ko kamay. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8 years. Ayun. 8 years. Oo. Tapos, Pero I mean, Unsa man ni show ni siya? Nag-text siya, nag-Instagram. Nag-Instagram lang siya na ako. Ang gulo. ano basa din lang. Wala lang ganun man. Sabi ka nung nagkalit man siya ka ng wag ko ni follow niya. Wala ko may DM ato. Bago pa ka Instagram. Oo. So, mo comment jud ka. Wala Oo. pa DM ato, di ba? Oo. So, mo comment jud ka. Ni-comment siya na ako ka ng Merry Christmas, Isabel. Wala nung sama ni siya. Then, after ato, si Kay. Yan, si Kay abad na sadla. Sorry, GKK. Paak-paak imong dila. Ganina, makikistoryahan. Si Kay, nangutana ba? Kanang unsay kanang number. Nangutan siya kay Kuan. Number daw nimo. Oo. Ilang gisugo si Kay. So si Kay nangayo sa usat sa nako ka common friend si Valerie. Si Valerie Concepcion kay Basta naabot og basta daghan kay tug pangayoan yung number nga kana maka-connect nako ba. Kay kita man siya sa mga posting na kinsa ko mga friends. So this time, I want you. Yun yan. This time, wala na jud kay pakialam sa iya ha. Oo, kay dama ko gi-date ato na time. Mm. Oo, nasa ko bang entertain ato na time. Manong ulo basadin man napansin ka niya. Kay kita daw siya nako sa TV. Siya la, kani si Isabel. Isabel no, kanang simple lagi kay siya. Ya, tubag sa ni Camille. Siya ato, ko nakikita yan. And siya na, simple siya pang asawa gid siya na type. Yang kuan siya. Try mo kuya, try mo. Di ko alam po si Camille po ka ng pusi po kayo. Push kay siya, ana. Nya mahadlok sa si Camille og push kay naman siya record yang kuya kay Heartbreaker ba. Kay ana. Pero kanta day siya, ni siya di ko Heartbreaker. Searching lang for the right one. Kung sus, panindot pag yun nimo eh. Dili kay kanang amor akong napansin ana siya sa una. Dili man dili dili man siya Amiga nakipag-break. Murag di mata siya nakipag-break. Murag ana, wala ko kabalo ha. Kay every broken-hearted niya, matunghayan na mo sa banana split. Hilak gid siya. Very down gid siya. Di gid mo siya makita nga kanang Hinoon. playboy. Kay kung heartbreaker ka, dapat di ka mo hilak eh. Oo. So, I'm sure ikaw kabalo. Witness ka. Nakauban naman nimo gid siya sa imong whole of your life. Basta ako sa ilang years ka nakauban ako siya, broken hearted gid siya every time may break up. So wa ko kabalo kung kinsa nakipag-break, kinsa ang kuan ba. Yes, yes. Pero kita na ko ang pagkalugmok sa iya every time na. Fairness, Oo. ingon man sad siya na dili gid siya mag-overlap. Mura lag overlap kay mura ganang pila lang ka months na naka-move on na siya nga na ba. Uy, pero naabot yung break up na siya, biya pinakaluoy ha. Kabalo biya. Oh, oo, yes. Pinakaluoy biya kasi. Ay, Namraw na nakaabot de ka ana. Kami gani dito sa banana split na natunghayan Ay, ko na mo banana na. split. Oh, sakto sa Matunghayan banana gyud na mo na split. iyang kwan. Natunghayan pug ka namo nga nakadungog jud ko sa istoryahan na namo kay bag-uman man namo gawa sa stage sa banana split. Yes. Mag-open up oo. na sila sa iyang kanang peti-peti ba ang tawagan nila. Oh, pets. Oo. Kanina gyud akong asawahon. Ka ang ana di maguna siya ang bibig ang kanang maaba ni Kuya Jan Prats. Kanang masubraan ba ana ba? Kanang madunggan gyud nimo siya nga mayon sa kanina gyud pets kanina gyud ako asawahon nya pagtaro na mo sa picture si Isabel Uli na gyud ang asawahon kay kato nga mga past niya nga makaawa mo gyud siya nakahisgot to nga asawahon nya kato na hantod nga naabot nga nakita pag nako ka nakita gani nako ka nga murag giadto ba kaniya sa Tarlac ba to Asa basta di- mo nag-dating pa mo adto nga nag Una kayo sa ka-show, reality show ninyo. reality show nga Yes, niadto ko ato. oo nya mao na to gyud na dito na gyud na mo siya nakita ang kanang hanay na iyahang
paminaw sa imuha nga kanang di na gyud siya alingasa kay uy mag kanang namo gud na uy mag kanang sa extravagant kay na siya mo react. Grabe. Uy kay na. Ay, yung reaction lagi. Uy mga kabuhana gud sa iya. Gini-reply sa ako Murag mo sayaw ba every time na naay mo reply. Nalakot di karon kay nag-time naman siya kay amahan naman siya. Ay, di gyapon mo eh. Di Nga gyapon gyapon. Kahapon lang ganin eh. Abi na ko na unsan ko na ansa. Ko ano nangyari? Siya nga, wala naglalaro lang kami. Ko akala ko talaga may. Ano sus taas ka siya reaction. Ipog kay siya. So mo to na dito na kinamo na find out nga si kana murag she is the one na gud ni. Si Isabel na gud ang she is the one. So naramdaman po nimo nga seryoso na kay siya sa imo. Actually, mga after 2 years, nga, kung kanino, kay marag, wala yun ni plano, magwagan na gina ako siya sa December. Nagito'y day. 2 years? Night day, December. Hoy, 2 years pa lang? 2 years Nag-isip pa na lang ka? may. Kaya I was 33 naman siguro, 32 ato na timer. Dili na mo ganahag ko ano, joke lang. Don't waste my time. Ako muna kung kuanin ko, akong kani, mga, di pa ni mag-propose ako this year, goodbye. So ikaw lang gid ang babae nga nakahuna-huna sa anak kaya ang ubang mga karelasyon na abot magpila ka years gyud. Nya ikaw lang ang 2 years mo give up na ka. Uy kamangtas pa di mo. May gani, katugid nga buwan sa September mo mga sa September mo kuno na ato ko di ko man mo waste of time naman oy. Kaya kung di ko maminyo, okay. Kung nakoy uyab okay, kung wala okay na naman ko sa stage na happy you go being alone and being single, enjoy gid kay nako. I travel alone. I go to concerts alone. I go to the mall alone. Okay ra. And I'm fine. Ready jud ko na ni enter siya. Ning flash mob man siya. Ni flash mob. Tuara kay na trending ang flash mob. Gigawas gyud niya pagka dynamite ko aniya, dynamite ko prince of dancing. Balo mo ato, di ba? Hoy nakabalo mi ato, grabe. Bibi. Di Oh, ba? grabe kaayo ang iyang pag-ready adto. Unya syempre kanang bidaya kuan, kita gyud mo nga wala kaya anaw ato. Wala dyan ka baw. Ingon man to siya ka. Dinner ra. Siya, pero mag-kuan. Kailan na siya na ako. Di ko man, kanang kung akong regular days, pusod akong hair or down. And then t-shirt ako and pants. And sa katong nga time, kay chinilas pa man to yung uso. Katong mga, di ba mga mahal-mahal na chinilas. Pero kailangan dyan ko gwapa dyan kuno ko anong adlaw kay mag-family pictorial kuno mi. Niko, di ba mga parts sa inyong family nga mga apil-apil mo ko dira. Bagaag nang, may apil-apil ko sa kuno siya. Di, apil kuno, bisan uyab, ana. Mo to nag-ayos ko ato na time. Pero simple gyapon nung pagkaayos. Oy, murag ba nagmuling lang. Todo na ako. Todo na to nimo pero Todo very na gyud beautiful ang mo tunang kay ko ka. gyud. Very Uy. beautiful jud kay ka so di na kailangan effort. So nakauban mo nimo si kay Ebad si Camille Prats adto naglakaw-lakaw mo sa mall. Nasak ka inay nanayaw. Ana pa dyan ko hala, Camille, na mall show, tanaw ta dito kay sa artista. Ayan, si Camille, alam mo ate, parang nakalimutan mo, artista ka. Yan siya, parang, ba't ka nagaganyan siya? Dito muna tayo, wapa day cue ni Camille na adto siya. Dito lang muna tayo ko, arte-arte mo, artista yun, tingnan natin. Sabi, parang hindi mo ba nakilala mga artista? Ko, sige na, tapos pakilala mo ko. Hilig ko artista yun. Ili kita artista tunod ba ana? Ikaw sa, di ba? Tan-aw na to nang liliun ba kay mga tirang maguda. Kinsa nang artista nganong Kasi daghang mabit tao. siya, dili mo kay atuon, banagsarang kay artista. So, ganahan siya ka mo adto. So, ganahan siya ka mo adto taon. Yan, nung to niya siya, dili ta sa shopping. Wala, shopping na sa siya. Ganina rin siyang buntag sig shopping, online shopping. Kay, iyan na di kong i-divert. Kaya manang simba mo, asa may mong kuya. Ano siya, ay, kanang, sa to'y, inako no event, kung sa rasam, abot siya, tanaw, nindot, kining sandal, ay, radyo. Tingnan mo, ang ganda, no, bibilin ko to, lasing shopping. Dako ang gasto niya itong adlaw. Ningko, si, palitan na siya. Di ako lang butang sa cart. Ningko, di, palita kay wala. Usal lang. Gasto lagi siya atong... Imo pa jud ipa-check out pa gid mo. Jesus, nakapalit siya kung di man tong banana to. Nagpalit kay may bawaan man. Nanong di man niya paliton. Tsaka ma-divert man. Ma-divert mo na huna ba agi palit gid sa buang. Gipalit gid niya na. Sige shopping the whole day. Kuyo gid mi ato niya. Sus paita niya mo to siya. Uy, pag-ilis ha. Ano siya nga pagkuan, pag-ayos, mag-makeup ka kay natay family picture anan ko di man ko feel cams, ning di man ko part sa family ninyo. Uy, para ba siya lingon man gid si mami, apilon jud kuno ka. Di ayos-ayos sad mi ana. That time nandan sa Twitter. Wa ko nag Well, I was about to check. Pero si Camille, ate, live pa yung tawag na to. Live.
ba ka? Ala, tanan na lang. Basta, imbento lagi kay ang buang sad. Imbento. Sige, kuan. Kanang, bisan unsa na lang, about siyang uyab, about sa mga amiga. Dagkan kami na siya. Kung araw naman may ani niya. Uy, tani, to, unsa na may O, oraso? kami na may uyab ani. O, sige, storya. Tabihan kay siya. Pagka-host niya, ubos, oy. Mas, horot yung pagka-host. Yun. So, may gani. Kaya kita mo siya ni, kung ngunit kong cellphone siya, hala, nanara ba sa Twitter? Kaya nagi ni, kung ano Na ba? ining leak jud, na ining leak. Nilik na gidi ay. May giwa ko nakakuan. So tong pagkita ni mo nga ning sayaw, na ining sayaw, pagkita ni hulo, nabuang na naman din yung sayaw naman ning buang si Kasi Christian. ko lang nang sayo ay siya na gid. Dako gining artista na diri. Ning ko tanaw naglilili ko tol kita ko si Sam nagpiano. Oh, wala na. Eh ko hala ka awkward. Ana ako awkward kay kinagmulso siya nga naata ato ning binuangan. Di nga na ba ko kay joke man na. Di ba kay kay nakanagmulso kaya naabit ni naman yung mga amiga nga ko. Oh, yung mga oh, ano. Kayo nga. Ikaw ra man dai nang mo gadto dire. Oh. So, adyo, kabaw mo to. Nitindog si Sam, ni dool siya na ko. Ano man ni siya? Kanang, ano man ka? Ganun ka, ni dool ka na. Mo siya, I don't know. Kung ano man, ano sila itabo sa, what's going on? Ana, siya, I don't know. Ni ko, and then I remembered, na ami event sa Eastwood. Na-event ang company nila dyan sa Eastwood. It's a flash mob na under a certain company. So, ay, kwartang makignaw. Ni ko nga, ha? Iya kung ano, ni ko, ay, Nung kang kwarta kay event anak ni man event ni. Oo, event man ni siya. Then karon ila kong gihatak, paad to sa stage. Munto ko, nga, nisaka si Camille. Nisaka ko sa stage. Akong gimungan si Camille. Nako, sorry, Jukay. Ni ko, Camille, bumaba ka. May bayad dapat tayo dito sa stage. Ni ko, kasi alam ko to eh. May event to. May branding to sa likod. Sige, pangita, asa man ang branding? Naaman yun ni. Naani brand, telecommunication pa to. Naang gini budget niya sa libre. Oo. Si artista biya mo. Sa ni libre lang para ni sa stage. Kwarta kig na ang ko. Naog gin si kami. Okay lang dito lang tayo sa stage. Hindi ko lang saman. Ano nangyari sa'yo? Nakatay wayad tayo dito. Bumaba ka. Bilang ate ba? Bumaba ka. Kwarta na ni. Inaog siya. Niya yung gitod. Muto na anay sa footages ba nang Oo, kita ko nga. nagtinudlanay mi. Niko hanong saman ka. Dili lagi ka na lagi ni bayad dapat. Ikaw saman ni siya oy. Muna to ni gawas na kanang na LED dito ni gawas na to kanang video message ni Jan. So dito na ka. Dito na ko na kulab. Iya ko may prank kid ni. Kay before ana kusog na siya mo prank. Mahilig ka na mag-prank. Oo. Kusog ka siya mo yan ko. Buang nga ni abot kami nga ni LED niya ay stone. Yung mga tao sa iyo. Hindi ko bangkid na niya. Kan di ko ka-expect mo to. Wala kayo ni sink in sa ako ang lyrics ba sa kanta. About na din the word Mary. Mo to niya nakahilak lang ko kay katong nisod ng iyang family ni Sayog appeal. Mo to nakahilak ko. I wasn't really expecting mo propose siya ato. Wala gid di man sad ko asya mingera gyud kayo. Di ko Mubulang na ka, mubulang na ganito ka, di ba? Kaya di na nakago. Kay magwa kay luto niya. Naglihod na to siya. Pagluhod niya, mabitag ka ng space out ba na word ng puan kung wala ko nakita Okay, na. wala ko kay kwartaan, nanay kwarta ni sa stage. Nga unsa ni mga artista. Wala ka kikita mo sa akong mind. Di ako ko, ni ko nagbinuang ba? Ni ko, seryoso ka ba? Ni anak ako, seryoso ako. Ni anak ba siya? Ni ko, kay kusog ka siya mabinuang ba? Ni ko na magising-sing. Gamuni siya nga sing-sing taon. So, ito ko na magising-sing. Ni ko, tinuod ba dyan ni? Kay kusog ka siya mabinuang. Grabe ka siya mabinuang. Oo, karami na mabinuang. Di mo seryoso sa hayang ginaingon. So, nag-yes ka. So, nag-yes ko, finally, pero it took me like ilang seconds. Naggan kay in my head ba, ko, I hope, kung tinuod yun ni, I hope nata akong papa dire. Kay murag itong wish akong papa nga makaabot siya. Pero wala kaabot si papa ni mo. Wala man siya kaabot. In my head mo to, ko anya, Nicola, nananghid ba kanis akong inahan? Nananghid ba kay daghan ko ginahuna bitaw? And then ko, bala na. Ko, okay, yes. Nuto, naggan kay mo tanang, ano daghan mo kay katubag? Di ko mo gito, in all honesty, karon pa ko ingon sa tinuod. Ngayon ako kay wala ako katuo, overwhelmed na ako mo gid tinuod. Nga kanang nananggid baka isa kong mama, patay jud ko sa kong mama karon nga. Uno na ko ikauli ba. Di ito akong mama na dito sa crowd kay kabaw na dito siya nasa sa crowd.
Oo, kay bawal eh siya. Nahunaan, batik ka. Oh. Kaya ikaw na kupat yun. Gusto kong mamaan. Correct, because respect of the parents ko naging mong ginahuna. Unya, mamatay na kong katawa kay Murag Bisaya, maguna nga ho, kanang utak ko na si Bisaya. Kanang kung dagang mo dagan, kanang, sumani, atik-atik, di ba? Kanang, ang utak mo si Bisaya, dagan, kay mo dagan. Oo. Mga na kita. Kaya na to. Kaya na to. Tapos kung yung tinuod na mahitabo na, ingana na, di na kamutuo. Atik, hindi ka matuwa sa mo ha. Daghan na tag mga kuan. So, ing ato di nahitabo di sa ilaha. So, mudagan tagpila ka panahon, naabot ang panahon nga nagminyo na mo in Jesus name, tagaan mog tulo ka anak, Yes. tagaan mog feather, freedom, Si Forrest. og si Forrest. Thank you Lord, grabe. Thank you. Nakatulo na mo no. Abi na mo duhara. Abi na ko kusara. Naglisod man mi kay Freedom. Again, muna sa jud ni ko kanang mo time nga mo let go lang bitaw kanya mo salig lang ka ni God. Dira ganya ihatag. Grabe no. Oo. I was really kato na time kay gusto na akong sundan agad si Feather after 1 niya. Miyan kan murag kanang healthy gid akong gikaon. I'm not I'm not promoting na di gid dapat healthy. Pero kanami tong nag-workout jud ko and then healthy akong kinaon tanan. I did it na ako lang ba. Wabitoy kan murag with the help of niya. Napag ko pang inject ka para mokapit ang baby right away kay dali jud kay akong age ato 36 man siguro 36 mga 36 37 ko. Yan, wala gyud. And then that time na akong yung gidown tanan, then I still eat healthy, nga na, pero ni-work na ko, workout, na ni-work ko balik taping, nga na, yan mo kong Lord, di gid ni para amo Usara gid only child, di gid mo ihatag sa amo. But it's okay mo, kung muna yung plano, ano yan, nabuntis. Ato oras sunod-sunod pa. Always gina sa akong murag, siguro kung naa ako'y life lesson gikan ni God, kana bitong you just surrender. Yes. Mo gid yung pirmi ingon na ako nga, ay gahi ka kog ulo kay pirmi gid balik-balik nga mag-worry sa ako. Ing ana nya how many times niya ako gipakita bitaw nga just surrender it to me kay ganang siya siya. Siya ka mo salig, wa na Kita gilay. magud mga Bisaya kanang sanay tag kanang Ato. diba, ato Atong lihok. hard work. Ing ana ba, yung di taganan mo salig og lain tawo. Muna ako nabentayan sa mga Bisaya ha. Nga kanang kung kaya na to. Yes. Kay maulaw ta nga magpakuan sa uban. Kuan ka na mentality ka ng sa kuan. Oo, di ta gusto magpasakit sa uban. Kanang pabigat. Pabigat kita gusto dili ko ana. ganahan. Oo. Ako lang. Kaya na ko alone. Ngano ana ang Bisaya no? Pero dapat ba yan, we need help ba yan? We need help. Pero pinaka first na yun na to help, tama jud ka si Lord God. Yeah. Di na to kaya nga kita lang. Si Lord God ang pinaka number 1. So kanina, gitagaan na jud mog life ana. Sa inyong marriage ni Kuya John Prats, paano nimo gina bilang a wife? Kay kita mo gid ang balance sa tong asawa, di ba? Paano nimo ginaharap sa kanang mga away ninyong duha? Ginaunsa nimo, usa gina-balance ba nimo siya pag Ako may palaaway. Mo giniro. Nabasa bitaw ko sa question ngayon kung unsa ko yung pag-answer ani. Di pero ba at least- makaka ako dire. pero at least aminado. Ako may palaaway. Palaway magita usahay. Labi na kanang mga Bisaya mangita man tag gubot. Kanang usahay ba kanang mangita tag bikil ba? Tapang man, di ba? Mga Bisaya. Di niya ngano kanang malipay-lipay siya? Lipay dai ka karon istiha ka. Nya, Ngita kog kapoy bikil. ka. Ngita kog bikil sa imo Isyuhon eh. Bisag mo good. Oo. Ako ka nang gamay kayong butang. Yan na, usay ka na mo pitik ba? Mga away na. Mga away niya. Kung ma-dig up ni mo katong mga 3 years ago. Di ba kayo naman doon ka? 3 years ago. Nga nini. Katong year na yan. History na. Di na gad mapugan ang bakpod sa mga Bisaya nga ba asawa, mga baba. Ambot lang. Ay, kay, mga Bisaya, kita ba kay, kailangan gina to ingon no? Nya, Igawas very kanang prangka. Very prangka. Kasagaran, Bisaya ako naman. Kaya naman, na maguti Tagalog maguti tong asawa. Di na to gusto nga ma-misinterpret ta nila. Gusto na to igawas din na to ang sa loobin ba kay nanagitay barrier sa tong language. Ay, Usa exactly. na lang ni ako. Di ko gusto ani kailangan Same, kasi Jason, kuan sa Tagalog man, Tagalog. mendorin nyo. So kita, iingon good day na to, Yeah. ang kuan. So si Kuya Jan Prats, kasabot na po dyan, di na po siya lutuon sa Bisaya. Dili lagi. Nguna, nag-all jud ko. Kasi kasabot na. Kasabot siya. Ya, karon kay ni-improve bagay kay makasturya na siya gamay. Do, na siya, ula lagi na ako. Di na malibak. Kay ka ako mga kasabot gina ko dira kay mga yayaman. Oh. Kaya nanghingi daw na wag niyong lagyan ng wag niyong lagyan ng asin. Ayaw niyo butag asin yung kalor. Kaya usay kon. Wala mga healthy na healthy kuan ba? naman Ayaw yung butag butag- yung nilagyan ko. Ana-ana ba? Karon mo kasabot siya, Ba, di ba sabi ko nga, di ba lagyan niya, ay, nakasabot na lagyan niya siya. Niko, back at you, yaya. Niko, yaya, hindi mo nilagyan. Lagyan, yaya.
Uy, ba ako poor bitaw sa una kay sa una in Jesus name Lord, sorry Lord, anak pa man ako na. May. Oh, in Jesus name Lord, sorry Lord. Sorry talaga Lord karon di na oy. Hoy, alam ko, hindi mo ako maluloko Melissa mo. Anak naman. Sabi naman sa Bisaya gud. Uy, di na ganyan maluto-lutuon mo. No. Ang mga anak sila feather kabus. Na, kana gyud wa gyud na ko siya tudlo. Kaning tulo kay maglisod magig Tagalog. So uning ko unya na lang or unsa may maabtan unsa di ba? Ning ko unahon sa niyang Tagalog ka naglisod man taon. Kay English lagi kay mga YouTube man Lagi. sila. Oo. Na mo bitaw na ka nang di bitaw encourage bitaw ko kay ang English bitaw nakat-on man ta. Oo. Di ba? Oo. Ko dapat unta una gid ay ang Tagalog lisuran gid sila nya. Lisod pa jud ko mang Tagalog nya si John pero may pagid wala. Wa kisa mitadtudlo mga yaya sa Bisaya. Bisaya po do. So mo to wala gid karon nahibong ko. Ay anak maning duha si Feder si Freedom. So so kapoy. Wow. Ning ko unsa? Ning ko English unsa? sa Bisaya. Ning siya kapoy ning ko what is ano to daghan ako gipangkuan gipaingon ng mga words baka sabot. Hala. Pero dili na kay si Feather kay makastorya gamay pero naay mga naay punto lang nga na. Hala, uy, Bisaya Ay nagigay grabe, sila. nawala pa, wala lang ako tudlo eh. Lipay si Kuya Jan. Si Forrest ang lipaya gid niya. Okay, syempre daghan siya language. Daghan kay ay proud kay siya ang kanang ginagamyan wala ginasabtan. Umaayo rasan. Malibak pati ka. Malibang pati ka, pwede pa na atik-atikon sa among mga yaya. sa mga nimo. yaya, di ba? Pero sa imong mga anak, kinsa gid ang sa tingin nakita gid mga liwat jud sa imuha. Liwat sa ako. Sa imong batasan, sa imong mga kanang Sa ako si Feather naong. Pero sa batasan, ang kanang tulo ay kay kuan kayo, ang kanang very John. Copy, after sa inyong photocopy. Oo, kanang dagan-dagan, enjoy. As in si John Gid ang mannerism, ang anangin niya tanan. Grabe Kung gid sa no. man ako na merg na nga lang and that's it. Ang close gud nila si John. Kay good cop, bad cop man me. Ako man ang disciplinarian. Si Kita. John ang taga-normal, normalize sa tanan ana. Pero kung si John gani mo masuko ay sus tiklop ang tulo oy. Masusli kuan kayo pero kung ako lang, yeah, yes, okay. Yes, mom. So yes, mom. Yes po, mom. Anong yes, mom? Nakalimutag po. Ano sabi? Masusdaghan kay Uy, pero kay kita mga Bisaya kay wala bitay mga po baya ha. Manang usay di pwede ma-blame po natong mga anak na di po makapo. hantod karon ako mga wakoy po. Oh, ako mangani. Muna, together me mag-learn. Oo, kay ato ang mga po manggod is he mention ang name. Ato ang respect is kunwari asa ka mo ato Jennifer. Ana mo na ato ang po. Yes. Pero ang sa kuan mo Tagalog na agi po Nay yun. po. Paki po. Kata, paki Jennifer B. Imo mga anak wala naglisod. Hindi, lagi madaot lagi usay sa social media kay wala gyud respeto lagi ko. Pasensya na gyud kay kami sa balay Bisaya. Bisaya. Mo Bisaya? Kasabot unya mo istorya na po akong anak nga isa kay lami kaayo gyud ni siya. Ay, naku. Ano sa naman bisti naman ni siya. Uy, nabisaya naman ni. Mama di na ko nimo maatik mo na ana na. Kay mo ana mo ko sa mga kauban ako may agaw na ko nga atik mo atik lang tangan mo lakaw ko pero di ko malakaw pero mo lakaw dai ko ma kasabot ko mo anak ko ano unsa naman taon ako mga anak. Smart kay sila, no? Maro, di gyud smart. Maro gyud kay mo tulo. Unsa magpangutana dai sa amok mga agaw. Unsay mga Bisaya kay Bisaya lagi tanan pod. Ako mga agaw lagi sa balay. So mo na ni. No wonder. So adto na karon kay naabot naman mo sa inyong life nga kanang nag-renewal of vows mo. Yes. Unsa ka magical nga mag-renewal of vows mo nga naa inyong mga anak saksi sa inyong pag-ibigan. Grabe. As in, siguro dira ako nakahilak na part katong kita na ko sa akong mga kids. Though ako may nagplan, kaming duha, right? But kanang katong kising na naamong mga anak ba na part na sila kaysa una wala pa man toy baby ganyan ana. Grabe, it was one for the books yun. As in. So maingon jud nimo para sa mga mga nagbinyo din na di man kinahanglan jud nga kanang Dili. mahal. Yes. I-renew gud ang vows nga kauban ng mga anak. Yes, lahi gid siya kana bitong para makita sila nga i-celebrate jud ninyo ang love. And 10 years is really a milestone though. Naabay ko yung mga basya nakuha ato. Kaya wis kauwayan ni nila ang mga dato kayong dibi. Ayaw jud pagkuan ayaw paminaw sa ilaha. Libre man to amo kay sa resort man to. Hindi mo pud mo angay ibas ng Ayan dato. si John. Ay, na siya. Kuya Jan. Ayan na. Ikaw ang among gilibak diri. Anong tanong niya? Sorry, ayo kay ipakita na to sa TV si Kuya Jan. Na naa na gid ang tawon.
kay siya na ang musundo sa mga bata pero wala ka mo sa classroom. Uy, kanuoy intawon sa amahan. Uy, kanuoy sa What? Di ba, Oda? Nauwaw siya, ano, Oda. char lang. Hi ka kuya dyan. Mag-hi lang ka sa among mga kuanizens kuya dyan. Ano ato lang mag-hi ka. Si Direct John Prats. Ayan. Hi kuanizens. Ayan. Kuya John, sorry ka ayo na to. Walang, nagbisaya tuloy ako dyan ka. Cute pa rin tawon ang amahan. Uy, nanawag yun ba? Na, kailangan sila number. Dili ihatag kung di ka kabaw ka sa number ba. Ay nga na. So, class number nila. Very good kay para safe. Para safe. Oo. Bisa nagnaa siya. Wala siya kabaw. Wala. Di sad na ko. So, mauni ni siya. So, Dapat, for me, among gipakita na, muni ang wedding kaysa una, kung gitown sila. So, di ba? So, I got pregnant after 2 months pa man sa atong na wedding. So, wala agad sila. So, karong kita sila mo din ni wedding, special kay siya. And for me, ang kanini dyan, muna among small na gift, parang mitawag ng, kay wedding is a blessing from God. Murag kani among give back kay God na 10 years among alagaan na mo. Though we're not perfect couple, Yes. daghan kay pagsubok as a couple. Then, kanang muni among i-give back niya in our small little way. We celebrate it with our, tinuod jud kay na siya, Isabel, grabe jud kay na so na kanang happy kay ang Ginoo nga makita ninyo nga misag sa inyo yung gitupad ay inyong richer for poorer, for Yes. sickness, for health, for na may problema or problema kay ang pagkaminyoon man gud full of kanang mystery siya pero kanang buo nang makaingon jud kag successful dapat gyud siya i-celebrate kay nganuman. Yeah. Grabe ang patience, humility, respect nga imuhang gi-invest din ha. Dili man ang mga kwarta. Ang gi-invest mo na pagmamahal, kindness sa imong towards imong partner. Ngano nakaabot mo sa anak nga year. Mo na ang Ginoo makaingon gud sa inyo nga congratulations. Natuog gud mo sa ako ang learnings nganong naamos nga nga sitwasyon. So congratulations. Uy, inyong gipatag si anak. So ako plano pud namo na Jesus. Pila ka years? 2013, 12 me. Murag mga 13 years. Ikaw man, murag kani siguro ako naminyuan siguro. Kasi man na nakabalo. Pero mga 13 years na pud niya. Wala, may ano ba. Kaya gano'n man, lami mo gunang blessing. Diba kita mangunta na sa itong mamas una, magiun sa mo pagkasalma. Unta na, unta, buhi pa ko ana mo. Alam mo mamas una, napa kasi kung papa. So, bitaw, tinuod na. So, di ta kabalo kung giun sa pag-relationship nila. So, kato nga inyong gihimo is a gift good sa inyong mga anak na nakita nila, oy, ano di ako mamagpapa di, oy. And happy kasi kay part sila sa wedding. Feeling nila ba? Nga na. So, kinahanglan gina, misag, dili man ingon nga kanang mahal. Pwede man ta mo wedding kanang wedding of the year kanang sabay ba, wedding dahag man ang mag-wedding ba. Na may mga anak gud sa mo apod nga mass wedding. So kamo renewal of vows inyo nga wedding. Dili kailangan expensive man gyud. Yes. Bisan kanang kamo ra gani naa sa ko nakita niya na sila ra gyud na the kids and the priest or the pastor. Oh. Cute sad. Og karon mo diretso na ta karon sa tuang sulbaron nga dakong problema. Naa na to mga paraphernalia diri sa tuang dakong problema. So, natin mga sitwasyon din onya, maingon lang ta musaka lang nato ni kung aoy kung kanang paspas kay nato ni na masolve din nato ni di gid ta malisdan. Okay. Oo. Agoy, ay naglisdan gud intawon ko nya explain na ka. Agoy. Okay, usa ni sa pagkainahan nato nga bisdak ma'am. Okay. So una nga situation, magpatulog og bata sa udto. Magpatulog og bata. Agoy man naman. Agoy. Nana. Hyper kay ko ang mga anak yung taon Isabel. Di gyud matulog og udto. Malagot jud ko sa ilahan ako na katulog mo ba mama matutulog din kami ng gabi. Hay. Kalamitan niyo pagkulatahon. Is this the moment daw sila sa araw? Mag-play daw sila na mag-play. Muna masuko ko. Ikaw ano, paspas kasi sila matulog. Hilig kining matulog. Oo. Karon nga problema ko katong nag-eskwela sila. Unsaon? Di ka pwede matulog hapon. Oh, very John Prats lagi. Loves to sleep. Ay, di, namana nila ang puyat kay bata pa lang si Crejan pero sige Bahon ba yata? pulaw na narbaho na itaw ng ama. 8 years old pa, nagtrabaho na ta. Nakuha sa anak no, sa namana sa anak kaliit. Bisa na, masandal lagi, masa. Masandal tulog. Aga ba mga anak? Uy, kaswerte po, di mo kayo ibig sabihin, makuha nila lang healthy nila. Makuha nila lang mga kuan ba, mga strength Mga nila. Kaduha, if mahimong celebrity ang anak karon.
Ay, ikaw, lisod. Oo, lisod sa ato, Anong dili man ka? Di kay Dili man yung dili, di ba? Dili, Di mo punta mo ayaw kung Yes. na-blessing nga na mga kuan. Yes! Kay para man na silang future, dili para sa to, para silang future. Pero ang ako alang ay giagoy, ang mga manggod makuha diri nga mga influence o ang makuha nga mga mental, mga sanad ay mga mental nga mga struggles or kanang basig na sila makuha diri ba nga abi nila forever ni magkaroon sila ng Lisod ba kay explain kag may pa kay sila. Even si John, kay ko ikaw nag-start makag 8 nga nutang si Camille start unsa 4, 5. Ning ko unsa ano mag-explain. Nga ilang tiya og ilang amahan good nag-start og ko ani ikaw nga po naman nila. Dili ako ni-start ko 22, 21. Okay, oh. So tigulang na gyud kani sila ning kung saan pag-explain siya dili man gyud mahadlok siya kay kita man gyud sila growing up gyud. Kung wala lang gyud siguro na ilang mama ug papa kung mother-in-law father-in-law nako. Lisod jud. Ambot lang kung naa sila maipon. Yes. Aside sa nay maipon ka na yung mental health ang ilang. Yeah. Usahay na. Yang mama ug papa kay kuan man gyud sila hands-on gyud sila. Oh. Bantayan gyud ang kanang mga kung walay yaya si Camille ay wala sila yaya di ay tiya ug tiyo gyud bantay. Kung yung mga kamag-anak yun ang moadto yun, no? So ika next, mananghid ang mga anak nga mag-sleep over kauban ang friends. Uy. Dili ko. Ay, Di- same. Lingaw kay ko kadagan kita pareha. Dili ko. Kay di. Abi ba na og strikta kay ko? Na, Medyo. ako ang pinakakuan dyan. Murag mapildi gud nako ka sa pagkastrikta sa mangulata pug ko. Pero sorry Lord. Pero dili ako manggod for discipline. Discipline. Ako, Yes. Ni ko, ano ko, daghan kay mga horror story sa kanang- Sleepover. Sleepover. Ako never. I've never. Never jud ko. Naka-sleepover? Growing up, never jud ko naka-sleepover. Ako i-hunt jud ko sa ko ang sarili nga old self kay naga-sleepover man pug ko sa una. Pero lahi man sa panahon sa una. Oh. Karon kay grabe naman kaayo na may di na- Salamat sa pagtanggol sa ko, Isabel, kay nga naman. Lay, ang sa una kay wa man tay mga cellphone sa una mag-sleepover pure lang gid nga istoryahan na himo og project. Oh, yes. Nya karon kana na may mga online mo basta kabalo ko kung sa ilang gina. Daghan horror stories. I'm not encouraging you. Yes. Sige lang tabangan lang ta sa Ginoo kung unsaon na to pag figure out nga maka-sleepover sila. Ubano na lang ang pamilya. Diyan lang. Ubano lang Oy, uban akong mga friends nga ana. Oo. Muuban sila. Oo. Pero nasa sa Picas room. Yes. Ana, why not? Kay kita sa maka-sleepover. Oh, Why kasi not? ubati chika-chika po ng mga parents, di ba? Oo. Oh. Okay, next. Naan ay crush ang ato ang mga anak. Okay man ko. Ang usa nako na Pero ingani jud ni siya dapat. Dapat Kay- ing-anig yun. Role gyud ni siya ni Jan. Dili gyud as in ako sa di sa ko ganahan Ang amahan baya. bitaw ni. Oo, di sa gyud ko ganahan baya unta. Pero ni ana sugo asa kanus man ko ni start. Hala ka bata am sa di ko ni start. Ni ko niya di na ko tugtan. Ni ko well na amang gyud na siya. Pero mo gid ni ang ko ni Jan. Mao gid ni si Jason pud mo pud ni kay babae man ang mga anak pero mo ana-ana pud ni sa sakua. Yes. Kay nga naman gusto lang man i-explain man ako sila nga ang crush is maghanga lang ka. Maana ko nga pwede ka mahanga sa tao para kabulo ka mo distinguish sa hanga kay sa unang manggod kami di mi pwede makakrush. Nya to nagka-crush na di mi in love na diretso. Oh. So hanga lang ka. nga pwede ka you appreciate. Mo adore ka sa iyang kuan, iyang kagwapo, mo adore ka sa iyang ability niya pero dili pa na in love. Yes. So Di pa sila kasabot ba? So, kailangan lang yun i-guide kung unsa crush ba or... ana, oo. So, So, next, ana. ana lang po ko sa ilaha, ana. So, next is, magpatato ang anak pag abot nilang 18 years old. Agoy, dili ko. Ako sad lagi. Karon ako na po ko'y tato lagi. Sa amin si Jan. Ay! Ako'y tato. Na po ko'y tato. Dili si Jan! Jesus pa naman may tato. Sa pag-explain. Ya, akong anak ba, kanang kamanghuran, ni palit o kanang sticker nga tato. Oo. Saan? Saan? Saan man nato ni? Kamot lang. Lain episode na sa storya. Ya, manggawas, manggimok ba, nagyud atong batasan sa tong mga anak. Ano lagi? Pero sige lang mga anak, iampo na namo sa Ginoo nga kung sa man inyong gusto Pero Lord na amo na maging ko na kung mangayo gid siya, siguro when you're older nga kadang kay bawang na ba ito ka magunahuna nga di ka mapulan, dili ka magsawa nga kaya di na ba ma erase. Yes, di ka magsisi. Di na ka magsisi niya kani at least kaning piercing kay mo close. Oh. But still kan masakitan ka, I don't know, ang kanang tattoo ay dili no gyud na mawala. Di na mabalik. Nanay laser karon pero dili gid totally di ma-erase. Kita na ko.
So, murag ganun to. Kay si John is considering man mapatangtang si ang tattoo. Oo, So mahimo siya nga murag mapiklat na siya no. mati, uy, hugaw. Hugaw na sa tanaw sa mong lawas. So ayaw ako agoy gyud ko ana. Di na ko mo explain sa ko mga anak basta agoy na lang. Kung magpatato mo, ang sakit na kayo sa man. Okay, next. Ito pinakalasan eh. Mangayo og sexy time ang asawa. Mangayo og sexy. Karon nga mga kita mga asawa karon sa ingani nga mga asawa no kaningani mga ira ang mga bana na ang modili ba mga babae karon mga babae mo ana gid yes let's go pero ang mga bana biya karon kay kapoy may pagilom na Paging kapoy pero dili kay kuan mo na siya more responsibility usay mga bana pero to uy pud sila usay sa tuwa pero kita always In fairness kami, you don't say no unless if you're not feeling well kanang di na jud ni kaya grabe na po naghilantan ka na jud mo sakit ka or whatever kapoy na jud ka and then nami rule ingan na so Oy, may marriage certificate mihay mo pag ana sa mua. Only lang ni siya sa mga naay marriage certificate. yes Naku, thank you Thank you kayo Isabel pero di pa gin taon din humananan lang ko yung mga kanamurag mga curious na lang ko ba di na ka mo balik ba sa pag-artista or naa kay mga character nga magpabalik lang sa imo. actually ni balik ko but last year Selected na lang. selected jud niya dili dili ganan si John og lock in kay syempre lisod sad kaayo ako bisan ako yung pangataon di ko ganag lock in like uso man karon gyapon di ay 2 weeks nga na niya sa Cebu niya 2 weeks mo sa nga na larga gyapon ba so we nag-turn down jud me pero kung gusto jud ko ganan jud kong balik sa una pa ni ang sabot na namon ni John is kung mag 3 years old na si Forrest then actually extend pa ako na merg hadlok ko 3 pamon uy baby pamontang kay ni bisan tiguang na kay ba nga na ning kung hadlok gyapon ko mo to last year nag-start ko guesting lang mga guesting niya for akong character is isa sa mga main characters but dilipitaw ko siya everyday nga na lang na mga Nakita na ko to mga movie ka na nagiatiran pero at least ako kanang movie sad kay guest sa ako ang cameo to so okay ra so wala gyapon nawala imong fire na ang galing gyapon nimo dito mo acting ba. ganahan gyapon ko Dili ka kanang wala ba kay katong dugay makanawala uy nabaguhan ko pagbalik og yun sa nimo baguhan ko as in ko lang ingani nalahi man sad ang bisan ang kanang working mga mo situation nalahi gyud Nalahi no ang mga lahi oo it's now faster pero parang 2 cams na gid pirmi kay sa una namon to 2 cams sa una pero kanang 1 take usay karon kay kapilahon ni magbalik mo siya movie murag movie na no pero murag teleserye ra biya siya napaguhan lang ko gingana nga style very ko ana sila ano kaila sa mga co-star utas mga katrabaho mga direktor pud wala puta kaila wala sa ko kaila wala man pud ka teleserye ko dili na buko sa hosting na manggug ko pero karon sa imong life nga nakasingani thank you Lord for all the blessing and nagitagaan kanya career gitagaan kanya family kita kanya good health gihatag gyud tanan sa imo nga mag-manifest unsa pa ang nagpabilin sa imo nga ma-manifest nimo ako sa akong age karon na 44 ako lang yung siguro akong hopes and dreams I think mas gusto na ko yan siguro akong mga kids na mudako sila na God-fearing kay I think if you have God everything else will follow mura gyud na mo gyud akong pangandoy and syempre good health karon gyud gana generic na kay na karon makadungo ka good health ba ay nga na pero pinaka-main mo man gyud na kuan gyud ay sa una ko magunsa may good health may pang beauty queen kay sagot world peace pero mo man gyud na mga things na di gyud bitaw mapalitan nga na ba so mo gyud na akong kuan it's not just for me it's for everyone thank you so kanina ala lang gyud mi ka nang ipadugtong sa imo perfect ako ang life kauban akong bana tungod blank I feel loved and special every day. Yes. Perfect po perfect ako ang life kauban akong bana tungod kada adlaw na ako'y matun-an sa iyaha ug naapod siya matun-an sa ako og kanang naami gyud nga i-share nga mga moments sa usag-usa nga naa gyud involve ang Ginoo pirmi.
Nga sa kadugay sa panahon na itong mag-asawa tanong, makaingon ta sa itong bana, maunay gihatag sa kwa sa Ginoo. Okay, naagyo day siya purpose, no? Nagkadugay Kaya na sabi, mga tanong ka, ganun kaniman taon akong nabaan. Oo. Pero daya ito, that's why. Oh, naagyo reason ang Naay reason Ginoo. yun. Nganong gihatag gyud mo, nganong giparis gyud mo sa usag usa. Ini, perfect ako ang life, kauban ako mga anak tungod kay blank. I can feel na pwede di ko mo love unconditionally. And ang joy na ilang mahatag na ko, iba. And you know, like, ang opportunity ni mo to take care ba? Yes. Of ganang lahi man is really priceless bitaw. And seeing them grow. Kanang kita ka ganang mga good deeds nila ba? Diragi ka nang grabe. Makatunaw, tinuod gyud na matunaw imong heart, no? Uy, grabe. Ikaw? Ako perfect akong life, kauban akong mga anak tungod kada adlaw gyud ginapa-feel sa kuwa sa Ginoo nga palangga jud ko niya. Kay sa kadaghan nga mga tao gitagana ta nila ni sa Ginoo og kanang blessing. Kay iya kita ang gipili nga inahan sa atong mga anak. Di biya basta-basta gyud magkaanak ka, dili basta-basta nganong nabuhi sila 9 months sa imuhang tiyan nga wa may kuan didto. Ano? Asa man to gikyan ilang gipangkaon ug asa ang kuan. So very kanang murag gid mura kag kanang gitagaan og kanang kuan sa Ginoo ba nga kanang roles nga The role. og kanang nahimong tibuok akong pagkababayi. Oh. No? The best kayong feeling. Thank you Lord kay gitagaan ko tag anak sa Ginoo. Thank you, Lord. Kay usahay lang gud usahay lang ka mahatagan sa kuan. Og karon tungod kay kanang special kay ni kay sa special jud kay ni sa nga adlaw Isabel kay sa tanan nga mo na guest ni season 1 hantod karon nga season 4 wala season 4 dugulo. season Congrats 4 ninyo. thank you kaayo itawon Grabe. nga part ka sa amo ang season 4 wala gyoy nahitabo nga yung ani sa ending na mo nga interview Unsa ni? kani pa lang first dili wala na mo sa Bisaya first time pa lang gid na nahitabo sa buong season na mo sa Kuan on One nga naay ani nga episode. Oh. So karon na ay gusto nga maghatag og special message kay perfect gyud ka para niya. Roll video R. Natawa na dyan. Hi wifey, ari lang ko pirmi para sa imo. Gihigugma, tika. Mwah! Todo na to. Todo na dyan yung Todo magkabisaya. na pag-Bisaya. Ang ayang, uban bisaya, pero basta. Imong dinudloan Wholesome yung- kayo. I'm proud. Nahadlo ko pag ko na, unsa ka ingon. Hindi yung Bisaya. Kaya tinudluan din ni mga bastos di ay. Pero very proud me nga napalipay siya. Gyud ay imong happiness gyud ay. Thank you. Kaning naan na ta karon sa atong pinakatumoy diri nga ultimate yaw-yaw. Ako karon sa imuhang story nga life, ako ang na akong yaw-yaw sa imuha is nakita gyud na ako imuhang contentment. Yawi. Nakita na ko imong contentment sa imong life kay nakita na ko nga wala ka ikaw ang artista nga wala gadali. Nagita na ko sa iyo kita na ko sa artista nga wala gadali. Chill lang siya sa iyang life, sa iyang pagka-artista, sikat siya pero wala siya overlap sa iyang pagka-artista nga nang parang trying hard. Hantod nga gihatag siya sa Ginoo iyang family, nga naa siya blessingan siya mga anak. Na karon very chill lang gyapon siya sa iyang pagiging mom niya nga wala gid siya nagdali nga usabay dapat himuon, mo makipag-compete ba ko sa ubang mga mom wa gini mo na makita siya. Very chill lang siya sa iyang life. So nakita nako kay contented man siya kung unsa ang blessing na gihatag siya sa imuha sa Ginoo. So mao na ako nakita sa imong ultimate yaw-yaw nako sa imuha. Ikaw sa imuhang life, unsa imong ultimate? Ay, sa akong life. Oo. Sa akong life, siguro, kanang, aside from contentment, I think it's the time na kanang abi na ko sa unang manggod nga kanang dapat successful ka. Good point gito ganina na successful ka, okay na ka. Ang ana ba, mo gini akong goal maging to be successful in what I do. Pero karon nga you have your own kanang family bitaw. Lahi man di ay kanang ang imong hunaw-naon is the success of sa imong husband syempre good wellness and syempre sa imong mga anak murag kana kung naa na tanan kanang okay imong bana walay sakit tanan-tanan and all mo man din ay real meaning for me
na success, di ba? And if you have like kana bitaw na practice gyud ninyo mag-asawa and family na to put God first, and that's really the success for me. Mo lisod man, di ba? Oo. Pero kita gyud nako ang successful jud ka kay nga naman kontento kay ka. Thank Palakpakan nato. We're very happy sa inyong family life, lalo na sa inyong mga kuan gud, inyong mga posting ninyo nga grabe gud kaayo mo ka family model gud mo sa ato ang family diri as kuan. O sa imong last na lang, favorite ni mga Bisaya nga word kay ako ang favorite nga Bisaya kuan. Kuan. Imo ha? Di na nakukuha ng kuan. Kay kuan na. Kay mo lang. Ako, I always, parang nasa kong back of my head, parang mananay mga problem, yung anak, puhon. Puhon. Nagi kanta si TJ, anak, di ba? Oo, Puhon. puhon. Kaya medyo kuan lang. Puhon is a good word siya. Yeah. Nakuan sa kanang manifesting ka. Oh, Yeah. manifesting diya po Ay, sa puhon, no? Oh my God. Hopeful. Di ba ka naman Oo. hopeful ka? Hopeful ka. Wow. Yeah, alam kita. Siya gid ay ang queen of manifesting, ang puhon, queen of puhon. Kani pa sa iluan lang taon mi kay gamay ra taon ni siya nga gamay. Thank you. Pero naadara po naman panghandok na sa Thank mga you. irog niya dito. Okay, ni kanay mong naong I will never forget. O, salamat kaayo. Basig na kay gusto nga ipakuan ba ipakuan nimo, ipa-promote ba nimo o sa I-promote. Ay, kuan. Ako, kuan. Among social media, sa among Prati TV, ang Prati TV na mo nasa YouTube. Ang kuan na mo among diary ba sa among family, may memories, ing ana. More sabi ingon nga si John bisan na gulay monetize kani atong himon para sa among kids ba. Family. Oo, makita nila pohon. Prati TV sa YouTube Prati at sa TV. Facebook. Instagram na mo. Yes. Ang mga Instagram, Isabel Oli Prats, John Prats, Danan, Feather Prats, Forest Prats, Freedom Prats. Yan. Okay. Ayan! Daghang salamat kayo ang Naomi Resort! Naomi Resort, yes. Kung gusto mo magpatukod og balay, DS Prats. Ayan. Kung gusto mo magpahuway sa Naomi Resort. Kung namoy mga events, hire akong banda. Yes! Sa Cornerstone. Oh. Cornerstone ang mga management, sa mga anak. Oh, Yes. DS Prats ang Construction. kay dili gid mo ibudulan. Yeah, so Okay. safe jud mo. Kung events, Sultana Events. Yan. Ah, Mga negosyo ni John. oh, mga negosyo kay sa Family nila. family ana. Daghang salamat kaayo Mrs. Isabel Olive Prats. Ay, wala ka nabulol. Grabe na Oh, kanang salamat kaayo og ang tapuhon makauban na nato si Kuya Jan Prats magbisaya na pud siya. Liba ko na to. Kaliba ko na to og kanang balik-balik lang tawon diri. Thank you kaayo. Thank you kaayo. Unta nalingaw ka sa mo. Yes, super. Paano ba? Kung kita mo kung ano sa salamat. kung ano i-commercial usahay Oo, mo. salamat kaayo. Thank you kaayo. Daghang salamat po sa ato mga nagatan-aw karon hangtod sa sunod na po panag-istorya diri lang sa. Wow!